Oh, gigayam kang kapsat na eh. Tay makuna nga pinaputok ni paring Sani. Wow! Panay! Kumpaday! Detan. Ako may palibang na pare. Ay, di. Ayun. Samok na una. Nakusap! Nakusap kumpaday, nakusap. Amo mala, tay. Pangalan ka tayo, na dito, takot ang aminan. Natin. Takot na ti mantika. Bangin naman. Dahil nga ito niya. Dahil nga ito kung mapagbalinan. Alala, mga lakatan. Siya tabang. Baka! Deta. Laman ka. Naksatang kumpadre. Magam. Garo. Awan dalang. Alam. Semi putok ya. Wan, sana puro. Sana, Semi. Idisungkot naman yung kaso lang. Maalat at takya ko. Ang isip niya, kamantiga na, kumpadre. Awan sa bali ka. Awan sa bali, mantiga na, kumpadre. Awan kami, nisong ko. Medyo mo pa. Ano bali? Ano? Pamuami lang, mantiga na. Kaya na palang gana. Ipakbungaw! Hala na nagkuto siya. Amo mo ngayon pare. No, adaman na gabit ka na o. Hangag balin. Kita maangamin ah. Ay Kita mo yun, ah. talaga kasta ka nuno ko. Uwe! Mamati ka! Mamati ka ta. Pas apol kumakit, nagwarsit at asin kumakit. Unsa nga agpahis mo Man, madre. Dati man parating kastoy ko nga medyo alalangan. Mamati kan? Mamati. Kita linuto ta din. Da kasuki-suki dikit na kami Mga bukbuk. Yung awan din ko muna kini. Why? Adayo. Adang madayo. Adayo. Why? Sa takit asirege. Unsad pa. So mamati aksang agpahis ko na. Mayat ka? Talaga. Amok to mamisanon. Ngalay kiwar mo masikit baka maksitan. No masidagan no ko kada. Alang ambuyay. May na pa rin. Mayat detang kumpad. Pumaitaw no one. Ayun, Imbes nga na abad. May dati aring ko na ng data na pa ito. Ay. Agahan nagbalin natin kumpad. Posto lang ko na. Suya. Why? Mamati ka nga talaga. Mamati akti sa o. Isa sinuman nga na mamati. Dibate. Yung mamati ako. Amok to mamisanan. Ala iluto tang orte. Dara na sa